Ato ang mga balita sa Trakabalita 943 sa 94.3 Satellite FM. Ang hatod usab kini sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule nga mapalis na butika at pharmacy sa inyong lugar. Dire sa Tanay St. Teresa Pharmacy 1 and 2, Gulay Infant Pharmacy diya sa may Changi, no? O dito sa may Brilliance Pharmacy. Mapalit ang Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Nasa pikas linya, si Kaela Kyle ang bigit ining pagbalik sa quarantine control point. Diya sa may dakpay sa Bagete. Kaela Kyle, mayong buntag punal! Maraming salamat at mayong buntag. Ibalik ko pag-usap ang pagbutang mga quarantine control points kung ginawa ng QCP tunad sa kadayong pagsaka sa mga aktibong caso ng COVID-19 sa Dapayan sa Dumaguete. Kini pagkasukan ko ng Pagdawa, Disyembre 3, 2020 ung kini ang gibutyag Ministry Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Iperribulo. Ang quarantine control points katulad sa perto sa kapulisan sa Dapayan sa Dumaguete, mga personahe sa City Discipline Zone, Traffic Management Office o mga barangay officials. Samtang sa lagdangin ang QCP, si patuman sa mga pipilang ka mga barangay sa Dapayan sa Dumaguete kung maot kining mga musunod. North City Limit sa Bunyaw, Larana Drive, Tamanhak Magatas, Candaw ay Palimpinon, West City Limit Alay, mga Pandan Isugan o South City Limit sa Banigad. Nagpadayon ang pagpahimangno sa pagsurot o face masks, fish facial at pagmugal sa atong mga kamot gamit ang sabon o alkohol, tubugod nga pagsunod sa physical distancing aron sa bisang kamay nga disiplina, mahinay-hinay na ito kapagdan ang pagkuya ng sakit nga nagtatago sa atong normal na kinabuhi mao ang COVID-19. Mayong pagpaminaw ni Vice Mayor Donnie Salma o ni Consulting Kuy Salma sa Tanay, itatla na Councilor Alvin Montasa Tolentino ni Sir Jose Ramirez o Sir Pisato Garensalonco sa Pamplona. Kinapalitahadog kini sa Supang Hamud of Province of Pamplona sa MD 500, Jewelry o Dragon Fruit Plus Herbal Capsule na mapalit sa St. Teresa Pharmacy sa Brilliance Pharmacy sa Pamplona o sa inyong mga suking butika. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 sa Canada FM, sa Bishop Publicong Walit Pinig na napabili sa Dakbayan sa Dumaguete, kini yung Atraka Correspondent, kailakhay may buntag ka na puntanan. Laing lokal nga balita, nagpadayon ang serbisyo sa katawhan sa Councilor LV Montisa Tolentino. Inabagan usap kini sa duha ka retired police nga si Josel Ramirez o Crisanto Garet Jr. Kaubanan ang mga staff sa Sukang Haud. Sa niaging adlaw, usa ka John Carl Gonzales, taga poblasyon na Lungsod Pamplona, ang nakadawat kinig wheelchair nga gikan kini mismo sa kagalingong panudlanan ni Second District Congressman Manuel Chiquiting Sagarbaria sa segundo distrito ning atong probinsya. Pinagi-usap ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino. Matod pa sa inahan ini nga matod pa sa inahan sa maong bata nga maulaw siya nga mo ngayo og tabang sa uban pa kay lagi mahal ang maong wheelchair. Sa dihang biduol siya ni Councilor LV Montisa Tolentino, ipangitaan kini dayon og solusyon aron magka-wheelchair. Ilabi na ang bata nga adunay problema sa iyang paglakaw. Si Councilor LV Montisa Tolentino sa lungsod sa Pamplona, ibutyag ang maong wheelchair gikan kini ni Congressman Chiquiting Sagarbaria. Ania ang iyang pamahayag. Gitunol o gipaabot sa bata, no? Nga si John Carl, oo. Gonzales. Na ni action taon na siya o kapalyado siya wheelchair, ma'am. Usa ni siya. Kuanto siya gyapon sir, gikan gyapon sa office ni Kong Chiquiting. Ni duol ni nako ang lola, I think 2 months ago. Unya wala ko magdahom nga aduna sa di ay wheelchair nga gihatag si Kong Chiquiting. Ang ako rang gibuhat ni try ra ko reach out if pwede ba nato maayudahan ang maong pamilya kay luoy kay ang bata 12 years old. Unya nara taon sa sulod sa iyahang kwarto adto ra maghigda kay dili gyud kalakaw. So nalipay ko sir kay si Kong Chiquiting from his personal kuan sa panudlanan ni ayuda siya og wheelchair sa maong bata. Si John Carl unya kaganiya medyo teary-eyed ang emotional ang mama kay dugay na daw siyang gahandom kay ang iyang bata nara jud taon sa sulod sa balay walay gawas-gawas. So it was a very nice nga adventure kaganiyang buntag. So reaction LV Montisa Tolentino sa lungsod sa Pamplona. Samtang sa laing bahin walay mas tabong nga lockdown ang lungsod sa Valencia bisan nagkataas ang kaso sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19. Sa nakapaugkat sa
gikan sa wala maghuman ang physical distancing nga anaasawaran sa Balenciaga o Plaza diin anaa ang gikan ng Christmas tree sa lungsod. Gibutyag ni Mayor Edgar Teves wala man approve sa Regional Interagency Task Force ang tawag sa Local Interagency Task Force. Dugang pa ni Mayor Teves dili gyud padayon ang pag-lockdown sa ilang lungsod sugod uta karong adlaw Disyembre 2 hangtod Disyembre 15 ning tuiga apan ang ilang checkpoints sa ilang sa borders sa lungsod sa bagong ugdas bayan sa Dumaguete. Saysay pa ni Teves ng ilang Christmas tree magpasikat ng alas 5 hapon hangtod alas 9 sa gabi. Apan ang mga paunay resort uban pang pwedeng tabukan sa mga tao ang sirado kining aron malikayan ang pagkailap sa virus. Laing lokal nga balita, nasagban sa akto ang usa ka lalaki kinsa na maligya og shabu sa mga alas 9:40 ang tagna sa tiaging gabi sa barangay 6 Tanay City, Negros Oriental. Ang giaresto nga suspitsado na ilang si Axon, 32 anyos o litaw na puwek sa barangay 4 Tanay City ng probinsya. Matod pa sa reports kapulisan nga ang elemento sa kapulisan Siyudad Tanay nga gipanguluhan ni Police Staff Master Sergeant Dick Mark I. Gornes kauban ang personay sa City Drug Enforcement Agency kon na CEDU ubos usab kini sa pagmando ni Police Major Joel Muhammad L. Amere. Ang hibis kapulisan sa Tanay inabagan usab kini sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA sa lalawigan sa Negros Oriental. Ang mga tinugayan sa Malaod ang may paygan kining bypass operation sa lugar nga naasoy nato sa unahan. Ang suspitsado ang napalitan kini siya usa ka pakete nga adunay gituoang shabu sa usa ka nagpagkarong inon nga police pusher buyer kinsa mopalit sa illegal nga droga gamit ang 500 pesos isip mark money nga miresulta sa iyang pagkasiko. Nakuha sa suspitsado ang duha ka buok transparent plastic sa siya nga adunay gituoang shabu o motimbang kini 0.10 gramos o mukantidad kini 680 ka pesos o usa ka 500 pesos mark money. Atol sa pag-inventaryo isaksihan kini sa DOJ representative, media representative o elected barangay official o ang suspitsado lakip na ang nakuha ng ebidensya gidala kini sa wotan sa kapulisan sa nakway sa Tanay o ang gihalwa ang suspitsado o tukmang kaso nga ipamtang kaniya sa paglampas sa baloonon sa Akta Republika 91/65 kung gitawag og Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. O karon sa atong detalye sa ato ang regional news atong usab kini sa Alka-C Alkaline Vitamin C nga mapalitan ang butika farmasya sa inyong lugar.